Okay, sure lang ang bag-o nga setup na ako no sa solar panel. So di pa kay ngon nga kuan, so butang lang ako mga dapat charger daghan pero magamit ko ning uban ng mga device. So overview lang para sa ko ang mga batos dere para makabalo sa ila ang sa iyang ibuhaton. Basta kani ang kuan, kani siya nga breaker, mo ni siya ang gikan sa solar panel. So C20 DC siya nga breaker. So kung i-off nimo ni, so makatop ang charging from solar panel to solar charge controller. So from solar charge controller iya na pong gilabay dire na napo siya breaker nga ni salo. Kare. C10 mo ni ang yaang ano? Para to. Kare. Balik ko na to. Muni breaker sa ato ang solar panel gikan paingon dire sa ato ang solar charge controller. Kare, dire siya ni sulod. Dayon, di ara siya taman. Kay mo na ang ato ang kuan sa ato ang setup. So sa design mo gina siya solar panel gagi na to breaker paingon sa input sa imo ang ECC. Dayon mo ni ang sa imo ang battery nga diri ka gagikan. So ang battery na to na adun no ni ato ang battery bank mas lalong so lead acid gel type. So butang lang ako mga bangag-bangag kay para nga in case nga namo daw kuno ipuan na kailangan siya og ventilation. So ito na lang ipalo. Then nagamit ko og speakon which is dili guys applicable kung kini speakon dili kay applicable kung kuan dagko na kayang imong load. So ko lang ni gigamit kay murag pud ginahan lang po ko ba. Pero positive negative kani ang ato ang kuan tanan nga wire akong gipangkonekta so medyo dili po kasi siya maalanganin sa in case of short or unsa ba magkuan siya pero ang speakon is designed for speaker so ako lang gi pa-charger modify so muni ang wire nga gikan sa atong battery so misalo na to sa diri muni ang C10 from battery kay agi og breaker muni siya ang paingon sa ato ang SRNA battery input diri. So kung makita nato kani siya nga from battery is duha sila. So naa pud siya ay paingon diri sa ato ang isa ka charge controller. So bali duha man ang pagkapin nato. So napod siya eh kani siya nga charge controller giusar na ko diri sa battery so kani siya nga charge controller okay ni usar ang source nga battery pero lahi sila og load output so ang yang load kanilang usa lang 12 volts so kuan gyapon siya battery charger pero wala pa na nako na kuan ang function. Ay natong tingog eh. Karat. Wala pa nato ni na set up jud. So na siya input pero wala pa siya output. Then kini mo ni ato ang 12 volts output. 12 volts gyapon. 12 volts output atong ipadagan paingon diri sa atong breaker nga C10. So ang atong breaker nga C10 so mo ni siya usara ka wire. Kani kita nato. C10 DC siya gapon pwede gid og basta DC gid siya dayon na yang output muna duha ka wire load so 12 volts load niya so nasa sulod gamit ang gamit niya ceiling fan suga og router mga suga so na po isa ka wire muna atong gigamit niya sa atay suga okay na then atay switch tong gibutangan og switch kare
to switch on tugang singa kalau so mo na ang iyang another function then so dirta sa breaker battery source so makita to dagan kayo og wire so nag jumper ko diri og isa ka breaker paingon sa ato ang jumper to isa ka breaker kare atong gigamit 10 amperes gyapon nag jumper ko diri paingon sa ato ang inverter og kani pong isa makita nato ning gamay nga wire muli siya nga wire paingon sa ato ang diri low voltage kani low voltage disconnection disconnect module ano siya so nara siya input pero wala pa siya output so wala pa na ako na setup paan lang na siya bali reference lang sa gihimo lang sa anak ko reference sa voltage reading okay so mao to ang sa mao to ang ako ang sa DC nga ato ang function no napatay EC sa mga itong kamera ang aming kuhan man okay na zoom okay para yun ta so dire na ta ato sa inverter so mga itong inverter pure sine wave so 3000 watts so muna ato ang gikan sa battery nga gijumper na ito sa breaker ito gidaw ito sa breaker ng 10 amperes paingon sa ato ang inverter so inverter input 12 volts kare then muna ang ato ang inverter output so muna niya ang ato ang 220 gidawat siya paingon diri sa ato ang EC brake ano 220 gidawat siya diri sa ato ang relay so usa po na siya ka medyo complicated ang ato ang circuit kung kay wala nato gi na ako gibutang gamay nga protection so gidawat sa tong relay so mo ni ang ato ang 220 kani 220 nga ato ang inverter output so kumakita nato duha so ang isa sa relay bali duha ang isa atong gi-supply dito paingon sa ato ang temperature controller so muna ato ang temperature controller so kay gibutang nato og protection safety protection temperature controller input napon si output atong gibutang ipadagan nato diri sa relay coil so makita nato nasa upat siya ka wire relay coil so then ang ato connection diri nato gibutang nato sa siya normally open so sa normally open so wala pa siya nag-trigger karon so always siya makaproduce og voltahe kung paganahon na to ang ato ang sistema then ang yaang sumpay ang yaang output sa relay atong gi ang gi-jumper diri sa atong EC breaker so butang ano output to input breaker 220 kung makita na to tulo ka wire so ang isa ka wire akong unahon paingon diri sa ato ang sino timer ang iyang operation is pwede nato siya i manual i automatic or time magamit ta og time so sino timer input 220 sino timer output 220 so output niya ang atong temporary output kanila sa bulb so muna ato ang temporary output bulb yun pwede na to say
on off. I-try na to ha. Karon ang iyahang mode is naka-off. Off siya. Oh, kita na to. Off. I-try na to og on. Okay. To, wala man. Balik ta. Try to og on, manual on. Palo. Ito ang i-manual on. Oh, kinisiga siya. Ato ang i auto off off siya. So muna ato ang function sa ato ang sino timer. Pero actually pwede ra man siya daghan siya kuan function. Kung pwede ta magamit og time, convert na nato sa binag ko nga load magamit ta og relay. So pwede ra pud siya. So karon atong balikan ang ato ang usa ka operation sa ato ang temperature controller. So sa kuan siya incubator pero ako lang gigamit diri ako lang para demo or gamiton gid pud ako ni as protection sa ako ang inverter. Pwede siya sa inverter protection battery or mo na tong detector sa solar panel or temperature sa daong panel or ambient temperature kung kano sa mo cut off on depende sa temperature nga atong ginaset. So ang muni ang atong balikan ha, ang ato ang temperature controller input 220 muni ang output nga ginagan diri nato sa ato ang relay. So ang karbaho karon sa relay is mo on off lang siya ana zoom mura ang trabaho sa relay is switching ra magin siya. So ato ang gi-connect siya sa normally open. So natay ginatawag nga kano sa siya mo trigger. So depende sa atong gi-set dito. So ang ato ang i-load represent nga load. Kani lang outlet sa so, ato lang ibutangan og suga. Actually kung sa pang final o dinag ko ang setup, pwede ra man ato na imo on main or unsa pa na diha. So as a represent nag-represent lang siya nga load. So more na atong gi-kuan. So muni ang iyaang breaker. So 220. So natay giset diri nga atong tan-awon atong i-setting sa temperature controller. Insay ang high 33 low 32. So 33 high 32 low. Subot pa sabot. Kung mag-abot siya og 33 mo man yang high mas settings 33 ang yang temperature mapalong ang imong load kani. So karon ato ang i-try. Init ug init ubiga. Ata init ubig. Kung mapalong bang suga kung mag-countdown ang iyaang mo ni ang atong kuno. Lead sensor lead. Oh, sorry. Basta, muna siya. Ato yung try to slow sa init-init nga tubig. O mag-run ba ang ato ang. Pag mag-abot siya o 33, mapalong ang ato ang load. Okay. So, napalong ang ato ang load. Bali, iyahang i-cut off. O, sa protection pa, kung ibutang na ito siya doon sa ato inverter, init na kayo. So, iyahang i-cut off ang iyang load palungo niya para nga maproteksyonan nimo ang niyang imong inverter na dili mo overheat. So karon ibalik na pud siya ni baba siya pag ababa niya og 32 32 degrees Celsius balik og siga imong activate ang imong load. So ang kaning ato ang temperature controller mo imuhatag og kuman sa ato ang relay kung kanus asya mo on or off. Then ang atong relay output atong i-connect sa atong mga breaker para sa ato ang load. Mura na ang iyang trabaho. So pwede po nato ini-set, dali ra kayang siya i-set. Medyo ang dugay-dugay kani ato ang sino timer. Dayon kani ato ang low voltage wala pa ni nato. Ano sa pwede siya sa protection sa atong battery? Kani para dili ma-overdrain. So napuntay
temperature sa humidor mo na siya, temperature o moisture hygrometer sa 100% lang na siya natay reference. Para ani naghatag siya og 27 ang iyang temperature, ang iyang 28-29. Siguro naa sila kuan tong kay na expose siya ganiya sa bugnaw atong maning butang tubig. Try na to balik. Balong ba pagabot sa 33? Palong. Pagbalik niya og 32 siga. Lugay ang balik 32. 33.9. 33. Lugay lugay. Tatapos ng awan. Pagabot niya og 32. 32.0. Okay, at 32.2 gani. Balik na siya siga. So, gapo po siya nga murag additional kuwarter siya. Additional nga protection device para sa ato ang setup. So, katuram siguro ato ang low voltage dili na tawon i-demo kay wala pa may kuan ni. Kamulo pa taog setup ani. So, that's all para sa ato ang overview ato ang setup.